Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang Red Wednesday. Human sa Christ the King Sunday, maudayon ang Red Wednesday o gipahinumduman kita sa nibanaw nga mga dugo sa atong mga martyr sa atong simbahang Katoliko nga maoy hinungdan sa pagkaylap sa atong pagtuo ug ato sang hinumduman ang daghan paron natong mga kaigsuonan nga nanag-antos tungod sa ilang pagpuyo sa kinabuhing Kristohanon. Atong hinumduman silang tanan og iampo og makighiusa kita. Unang doon natay mga dekorasyon karon na red. Kamong na nag-red karon, pwede na mo mga matay. Okay ra ninyo? Maayo kayo. Mga igsuon, iampo sab nato ang atong mga leaders sa atong gobyerno ug sa atong simbahan nga magkasinabtanay ug kanunay mag-alagad sa labing ubos, dili lang magpahiluna sa ilang mga kaugalingon. Ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa daghang mga grasya nga ilang ikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dugangi ang among kadasig sa pagbuhat sa imong kabubuton ug tabangi kami sa pagkasayod sa makaluwas nga gahom sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Unya nagbangkiti si Hari Balsasar alang sa usa ka libo ka mga kadagkuan ug nagkig-inom siya uban kanila. Sa dihang nakig-inom na si Belsasar sa bino, gipakuha niya ang mga bulawan ug mga platang galamiton nga gikuha sa iyang amahan nga si Nabucodonosor sa templo sa Jerusalem. Iya kining gipakuha aron maoy iyang paimnan sa mga kadagkuan, sa iyang mga asawa ug sa iyang mga puyo-puyo. Busa gikuha ang maong mga galamiton nga gikan sa templo sa Dios o gigamit kini sa hari, sa mga kadagkuan, sa iyang mga asawa ug sa iyang mga puyo-puyo sa ilang pag-inom. Nag-inom sila o gidayeg nila ang ilang mga Diyos nga bulawan, plata, tumbaga, puthaw, kahoy ug bato. Kalit may kamot sa usa ka tawo misulat didto sa bungbong at bang sa suga
ug nakita kini sa hari. Nang luspad pagpanagway sa hari, ug gibati siyag kalisang, nawad-an siyag umoy, ug nangurog ang iyang mga unod, tuhod. Busa si Daniel gipakuha sa hari ug giingnan, "Ikaw ba si Daniel nga usa sa nga binihag sa akong amahan gikan sa Huda? May nagtaho kanako nga gituggahan ka sa espiritu sa balaang Dios ug nga may talagsaon kang kahibalo, panabot ug kaalam. Apan nakabalita ako nga makahubad ka kuno sa mga tanghaga ug mga gumunhap sa mga sama niini. Kung makabasa ka gani niini ug tug-anan mo ako sa kahulugan, pasuluban ko ikaw sa bisting harianon ug pakakwentasan ko ikaw bulawan ug himuon kong ikatulong labing taas nga opisyal sa akong gingharian." Unya mitubag si Daniel, "Dili kinahanglan nga gantihan mo ako. Ihatag na lamang kana sa uban, apan basahon ko ang nasisulat niining bungbong ug tug-anan ko ikaw sa kahulugan niini. Nagpasigarbo ka hinuon batok sa Ginoo sa langit ug ipakuha mo ang mga galimiton sa templo aron tagayan nimo sa bino sa imong pagpakig-inom uban sa imong kadagkuan, mga asawa ug mga puyo-puyo. Gidayig mo ang mga Dios-Dios nga plata, bulawan, puthaw, kahoy ug bato nga dili makadungog ni makakita ni mahibalo, apan wala mo hinuon pasidunggi ang Dios nga maoy naghatag kanimong kinabuhi sa imong kadato. Ang kamot nga imong nakita nga misulat niining mga pulonga gikan kaniya. Ang mga pulong mao kini: meni, tikel ug parsin, mao kini ang ilang kahuligan. Mini, gihap sa Dios ang gidaghanon sa mga adlaw nga magpabilin ka ingon nga hari ug natapos na kini. Tikil, gitimbang ka ug gikaplagan nga kulang sa gibug-aton. Parsin, gibahin-bahin ang imong gingharian ug gihatag ngadto sa taga-Media ug taga-Persya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Himaya siya ug jayga sa walay katapusan. Himaya siya ug jayga sa walay katapusan. Adlaw ug bulan, jayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Mga bituon sa kalangitan, dayga ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Himaya siya ug dayga sa walay katapusan. Tanang talisik ug yamog,
Daiga ang Ginoo, daiga bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Kamong tanang kanginan, daiga ninyo ang Ginoo, daiga bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Himaya siya o daiga, sa walay katapusan. Kalayo o kainit, daiga ang Ginoo, daiga bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Kabugnaw ug kamig, daiga ang Ginoo, daiga bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Himaya siya o daiga, sa walay katapusan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson, taralon kamo ngadto sa mga sinagoga og bilangguon, ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mao unya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon, kay hatagan kamog igsusulti ug kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente ug mga higala, ug patyo nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa kabuhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kining gipanagna ni Kristo
o dili magini panagna no, iyang gibutyag kay mao man ni ang mahitabo gyud nga sa dili pa matapos ang kalibutan, either kalibutan nga kanigyong universo or ang atong individual na kalibutan, matud pa niya paantuson usa mo maayo, dakpon mo, taralon mo hukmanan, paatubangon mo mga hari, ang uban ninyo patyon, ug mao gyud nahitabo ang iyang mga apostoles sa wapa mga matay, pasabot wapa moabot ang ilang katapusan sa ilang individual nga kalibutan, gipangdakop, gipanglatos, gitamay, gidaog-daog, pero at the same time nakahimo sad sila daghan kaayong mga milagro, nakatabang sila og naka-converter og libuan, gatusan ka mga tao ngadto sa pagtuos Ginoo. Sige, lingay mong tupad na dilatos na ka. Ingna ko no. Ug wa siya latos sa na gipaantos na ka. Ana. Kita karon dinhis Compostela, labi na kaning gasilingang lungsod Compostela og Liloan, gilatos ta ni Tino. May gani sa tong ni Agi Karumbago, Berbina, wa kayo. Buutan kay ito siya nga pagkabagyo. Pero si Tino, bangis kayo. Pero kining maong paglatos, daghan sang nangamatay, daghang nangaguba nga balay, daghan karong nagantos pa hangtod karon, nahimo sad ni siyang okasyon aron mapakita ang atong pagtuo, ang atong paghigugma og pag-alagaray og paglaom. So mao gid ang sequence, no? Ang una magantos nya, ini humas pagantos, mugawas dayon ang paghigugmaay, pag-alagaray ug ang pagsalig ngadto sa Ginoo. Kay wa naman roy mosalig sa ilang balay, gibiyaan naman nila labi na tong dito duol-duol sa sapa. Wala naman say nisalig sa ilang kaugalingong kapasidad. Mudawat naman sila mga ayuda. O, di ba? Nindot na inana. Gilingay mong tupad na maayo gid ay mabahaan ta. Ingna ba? Parihasad sa dito sa Northern Cebu, katong Gilinog, dito man ang kusog-kusog yun. Di ang mga bugong ato bantayan. Dan bantayan. O, unya, unsa may nahitabo. Nagantos, ang uban namatay, sakitan. Pero, gapanon sad ang mga tao, gikag lain-laing lugar sa nasod nato, nga nagtabang nila, mo spend og tag 24 oras, 30 ka oras, para lang mo pakita sa ilang pagtabang. Di ba nindot kay nastanan nga dunay mo sakripisyo para nato. Mao gid ay pamaagis Ginoo. Muna kung ikaw gani asawa, gusto kang manindot ang inyong pamilya, antusa ang tanang alantoson. Kung ang imong bana mo imong antusonon, antusa kay mao nay makapanindot sa inyong pamilya. Nga ikaw sad bana, amahan, gusto sa kang munindot ang inyong pamilya, pinaagi nimo, antusa ang tanang alantoson. Kung ang imong asawa mo imong antusonon, antusa kay maunay agianan sa nindot nga kalambuan sa inyong pamilya. Mao sa nahitabo sa atong simbahan, ang mga apostoles, si Kristo, si Mama Mary, ang mga santos, nangandoy nga manindot ang atong simbahan. Mao to nga ni antos sila. Antos, nagpaubos, nagpakamatay, ug tungod ni ana, pipila kanila, pipila sa atong mga unang mga magtotoo, hangtod karon sad ang atong pipila ka magtotoo na nagantos
nga mapailobon. Nya kining ilang pag-antos mo ni atong gihandom karon aning Red Wednesday aron pagpakita nga ni appreciate ta sa ilang gibuhat kay tungod anang ilang pag-antos milambo gyud mikaylap ang simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan na tuman gyud ang atong ngalan nga Katoliko. Unsa gyud meaning anang Katoliko? Nagtutok malansad mo na ako man mo kay bao din. Unsay meaning anang Katoliko? Sa in English, universal. Sa Bisaya, malukpanon or sa tibuok kalibutan. Muna nga ang Katoliko gikan dito sa Jerusalem, iabot sa Roma, nahimo gid natong head gani ang Roman seat. Kaya tuaman dito ang atong sentro sa authority kay nangadto man si San Pablo o si San Pedro dito man sila nangamatay. Mao na nga gikan diha ning kaylap gyud sa tibuok kalibutan ni abot nga his Compostela. Og ang nakapakaylap ani mga igsoon mao gyud ang pag-antos og kamatayon sa atong mga apostoles og mga santos. Unya kung gusto patang ato ning pakaylapon sa sunod pang generations, unsa may itong buhaton? Unsaon man? Mag-antos sad ta og magpakamatay para sa atong pagtuo. Lingi ay mong tupad. Lingi ba? Ingna padayonon pa nimo ang Katolikong simbahan. Na padayonon pasabot o gusto kang mupadayon kita sa imo tampo karon sa atong pag-antos ug pagpakamatay. Ug usa na ni ana ang pagpalit og slot. Mag-antos gyud ka. Ako antos akong baligya. Sige, balik-balik, baligya. Mao na ang relasyon. Kay unsa gitoy meaning sa slot? Ang S, sacrifice. Sacrifice. Isakripisyo ang imong kwarta. Isakripisyo ang imong pagkaon, ang imong snacks. Isakripisyo ang imong ipalit og imong mga para sa imong kaugalingon. Ayaw lang usa na siya palita. Antos lang usa para makapalit kag slot. Isakripisyo ang imong pagsugal. Ayaw lang sag sugal, ayaw sag inom og red horse or unsa diha imong imnon. Kulapo ba? Ipalit o sag slot. Isakripisyo ang imong pagsakay og motor, habal-habal o tricycle, paglakaw lang usa, nya tigom-tiguman ang imong plite hangtod makapalit yung kag slot. Di ba? Sacrifice. Nya unsa man ang L? Love. Himoa ang imong sakripisyo kay nahigugma ka sa simbahan. Nahigugma ka sa Ginoo, nahigugma ka sa next generation. Pareha ninyo mga ginikanan ba, nahigugma mo sa inyo mga anak, mo sakripisyo gyud mo para sa ilang kaugmaon. Gilingi ana sa dimong tupad na nahigugma ka nako. Hoy lingi abang anong gaana man na inyo mga naho. Sige, ari man gyud ka mo mutan-aw nako, ako na lay mangutana, nahigugma mo nako. Inayag tingog. Mopalit pa mog slot. Nakapalit na mog ticket sa atong sweet notes. Opa. Luya ninyo, di mo kita. Oy, pagtigom na mo, general admission, okay na kayo na. Pero naagin mo extra diha, palit mo gold. Tag 3,000. Ang atong silver, tag 2,000. Ang atong bronze, tag 1,000. Ang atong general admission, tag 300. Di ba? Tigom lang. Fundraising good na. Ayaw na lang anang tanaw kay ato sang iyampo no nga maayo ang sitwasyon sa Sweet Notes couple kay para maayo ilang pagka-perform, pero ayaw na lang anang ma-entertain ta kay may magina sila mo entertain. Ang ato nga makatabang ta kay gusto magkatang atong papadayonon kining atong Katolikong simbahan dinhis Compostela. Fundraising man nato
bahala na ganig di ta katanaw. Daghan kay ron sa ato mga online parishioners, congratulations kay namalit mog ticket. Ang uban nang donate, pader mohatag lang mi para support sa inyong fundraising. Di na sila katanaw. Mohatag lang sila. Uy, atong pakpakan oy ang atong online parishioners. Ubay-ubay na gid nila ang nihatag nya. Di ra sila katanaw. Nya moingon lang ko usahay kung makaabot og unsang tikita, basig na amoy patan-awon, ato lang sang tagaan sila ticket. O ana, mo lang sanay atong isulti kamo mga atong in charge sa Sweet Notes nga fundraising ug naay mo taga-abroad inyong mga kaliwat moingon mo donate lang ko in support sa inyong fundraising na basig na kay patan-awon. Pari alang dire. Ana ba? Nagantos in taon sila oy. Nya nga ato sang PPC ug PFC nagantos ag maayo. Nindot ba atong decoration karon? Hibaw mo kinsa say nagantos ani? Ang atong PYCC, atong pakpakan atong PYCC. Pwede na sila mga matay. Tulungan mo sang aktibo man ang atong mga youth dinhi. Tungod ninyo mga tiwasonon. Inyo man ang mga anak, inyo man ang mga apo. Inyo mang natudluan og maayo kay giantusan man sa inyo dangan ni simbahan, tudlo og pangadsi. Mao nang kamao sad silang moalagad og simbahan. Mao ni ang teknik nga gusto ni Kristo, paantuson mo og maayo aron maluwas. Diri sa unang pagbasa, way antos-antos sila sa to Belsasar, anak ni Nabucodonosor, la inom, kaon, sayaw, kuyog sa mga asawa, mga kabit, mga higala. Murabag ka ng balita ba nga dito kunos Malacañang amo tinuod ba ni? Di lang sa kumuka pero ato lang sa ning isulti kung tinuod man ni mura-mura rasad ba nga bala inom, concert, unsa pa na ilang gipangbuhat diha. Kaon kuno anang pulburon, unsa nang pulburon, nya suwaag coke, ana. Unsa may resulta? Sa ilang pagsigig happy-happy, sa ilang wa magantos, gigamit nila ang mga balaang mga galamiton sa templo nga ilang gikuha, kato mga chalice, mga siburyo, mga imnanan, mga baso nga balaan, ilang giinuman dito. Gasimba pa silang Dios-Dios. Ang ending mga igsoon ng luspad ang hari, nangurog ang tuhod o nasubo pag-ayo, meaning kasakit. Karon unsa man sa nahitabo sa atong nasod, sige sila graft and corruption, purting daghanang gipangkawat gikan sa mga projects nato sa infrastructure, sa education, sa agriculture, hastang budget gani sa mga DSWD, gipanghuhaan na, hastang budget sa uban pa sa kapulisan, o uban pa sa atong defense, gipangkuhaan na, hastang budget sa atong import, export, gipanghuhaan na. Unsa may resulta? Nag-antos ta. Apan kun ato ning balihon, kita na sad nga mga leader sa nasod, gagmay og dagkog posisyon, kitang mga butante og mga taxpayers, mag-antos ta para sa nasod, din ang mangurakot, maghigugmaay na, maghatagay naglugar, dili na nang siging inilugay anang yuta, tarungo na nato ang atong pagtuman sa balaod, labi na ginang due process, labi na ginang mga balaod sa pag-amping sa mga sapa, sa mga dagat, sa mga bungtod, sa mga kakahuyan. Ug ato nang tumanon, antusan ta na. Unsa may mahitabo? Uy, nangamatay na mo diha. Unsa may mahitabo? Mubalik pagnindot ang atong nasod. Mubalik pagnindot ang atong katilingban. Mahimo na sa tang safety and secured. Kay nagpakabana naman ta, naginantusay naman ta. Hinaot paunta mo na'y mahitabo. Matud pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa to? Himaya o himayaa siya
ug dayga sa walay katapusan. Kinsa man ni siya? Ang gauna ani ang Ginoo. Siya atong himayaon og daygon, dili ang atong kaugalingon. Ang sunod kinsa man in relasyon nato mga Pilipinos, ang atong nasod. Maubitan ng hawk si President Duterte mo hawk sa flag, kita sad mo ana sa tas atong flag, muhunong ta inigkanta sa atong pambansang awit, kay ato siyang gihimaya o gidayeg. Pero sa aksyon, sa real action, tinuod bang atong gihimaya og pagdayeg? Tinuod bang ato siyang gihagkan? Basigwa. Ang sunod, in relasyon nato mga Katoliko, ang atong simbahan, atong daygon o himayaon, maobitang iganhin natong simbahan, muana ta, bisang ganing magdara dihag sakyanan, maagig simbahan, muana, muyukbo ta, kay atong gihimaya og pagdayeg. Pero tinuod ba gyud nga gihimaya nimong pagdayeg ang atong simbahan? Kanang imong pagyukbo, pagpanguros, tinuod ba gyud na? Hoy. Ipakita sa buhat. Ipakita sa buhat. Ipaambit ang imong pagtuo. Tagai og higayon ang imong silingan nga makasinati sa imong gugma og pagtuo. Dili kay magsigig ingon naa man ta simbahan, naong ana naa man ta simbahan, pagkayawa og batasan. Ay, naidaghan na namin. Ambot, nanimba ba kang uban? Sigig simba pero napay gibungulan. Ang gibungulan pag yun, ang iya pag yung igsuon, pastil. Kaway ayo. Sigig simba pero sigig paningil anang utang, ikiha pag yun ang nakautang. Angayan pa ka mo na mo simba. Sigig simba pero porting libakira, libak yun to the max. Hasta pari, libakon, bawas ang pari panagsa. Nagpariha na lang. Mauna, hinaot unta kining atong pagsaolog sa Red Wednesday, mubunga sad sa loving life. Kaya kanang red, simbolo magid na sa gugma. Mauna siya, ha? Katong nahigugma, manindog na ta. Ang wa mahigugma, pag-ilis mo, sinina. Mga igsoon, ang kalibutan, gimahal sa Ginoo o gusto niyang luwason, pinaagis iyang pag-antos. Busa malaumon kitang mudangop kaniya og muingon, Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma. Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma. Nga ang simbahan magtuuhon o mamalaumon nga mulantaw sa umaabot nga panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma. Nga pinaagi sa atong mga maayong binuhatan, nga mga gitamay, ang mga gisalikway, o ang mga wala higugmaa, dinhi sa atong katilingban, makasinati sa pag-alima sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma. Nga lig-unon nato ang atong pagsalig kang Hesus nga muabli sa atong mga mata ngadto sa katahom sa Dios noong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma. Nga ang mga masakiton o mga nag-antos makakita o makabatiyag sa makaalim nga presensya sa Dios diha sa mga tao nga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma. Nga si Halangdong Teopilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma. Nga mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni San Tiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano gipangandoy
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ang pingi kami diha sa imong pag-amuma. Nga amang tanang benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug ang ilang mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan, mulampos o unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ang pingi kami diha sa imong pag-amuma. Nga ang mga walay pagkapalo nga kahayag ug ang grasya ihatag ngadto sa atong nangamatay, nga ang mga paryentihan ug kaygalaan magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ang pingi kami diha sa imong pag-amuma. Amahan nga anaa sa langit, dawata kining among pag-ampo, nga among gituboy nga naha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa gugma, ang paghalad namo sa sakripisyo nga imong gisugo kanamo, maghimo unta kanamo nga mas makanunayon sa pag-alagad kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Jose ang among ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Nagpadayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Naimo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. manaaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo. Mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa akong ngalan, kamu magkapunan.
Magampo kita. O Dios nga gamhanan dinhi niining Eucharistia, gihatagan mo kami sa kalipay sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Ampingi kami diha sa imong gugma ug ayaw gayud itugot nga mahamulag kami kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung kalig-on, divine strength niya ato ning gamiton sa pag-antos o pagpakamatay para sa simbahan aron magpadayon paglambo ang atong tinuhuang Katoliko ngadto sa sunod nga mga generations. Salamat sa nag-antos o nagpaambit sa ilang kwarta nga hinato pinaagis pagpamalit og slots. Ang atong grace nga slot, ang atong halin niabot nag 92,024 ka slots, napay 607,976 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,271 asad ang atong nadawat. Ang atong PPSC, ang slot nga para gamiton dinhi sa atong mga ongoing projects. Okay ra bang pintal nato kisame? Ay lang yun mag-ingong dili okay kay pahunungan dahil na nato. So, dito, basta magsige lang magpalit og slot, padayon ginang adto padong pultahan. Bitaw. Salamat ha, ang atong halin niabot na og 66,253 ka slots. Na apay 33,747 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 175 na say atong nadawat. Ang atong DPR gamito nato nis pagpanghimo og mga balay tungod atong naigo sa mga baha. Niabot nag 14,388 ang atong nadawat nga mga slots tag 100 pesos per slot. So mga 20 ngadto na nis 21 kabalay ang atong mahimo niini. Salamat kaayo. Nya sa ako sa mga birthday greeters as of yesterday niabot og murag last na siguro ni mo wa naman ko'y birthday sunod. Niabot na og 1,170 ang ni-greet nako with slots. Nya 92 niini tag 6,200. Pakpak, salamat kayo. Nya usbon nako ang atong sweet notes. Padayunan ninyo pag-support, mamalitag tickets, mamaligya tag tickets aron makatambong tang tanan. Kay mao ni ang atong gitawag og Christmas gathering isip mga parokyano o Christmas party o fundraising activities, mga online o territorial parishioners. Nya unsaon pagpalit og slots o pagpalit og ticket sa sweet notes anhi dinhi sa atong opisina o diha sa atong mga lamisa sa gawa sa simbahan diha mo palit. Nya kun wa gadi mo kaanhi i-deposito sa atong bank accounts kaning matong makita dinhi sa screen. O niya, kung dili mo ka-deposito, ipada sa atong GCash, pero karong mga panahon na puno ng atong GCash, o niya nasad ni inigsugod sa first day sa December. Masudla na sad ang atong mga GCash accounts. O labing nindot, ipadala sa atong kwarta padala. Gamita lang ning among mga ngan dinhi, ako ngan, o kani mga ngan na gipakita, ay lang gid mo gamit og laing ngan. And lastly, pagsigi gyud support sa akong Facebook YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Doon na ni subscribers nga mga 277,000. Unya padayon lang tag view, like, share, subscribe kay makatabang gid sa atong kinabuhi o sa kinabuhi sa atong isig katao labi na ros mga na naglisod emotionally, spiritually. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.